Sa pagsaulog sa ika-163 nga adlawng natawhan sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal, Gibuksan sab sa Dapitan City ang upat ka adlaw nga Rizal's Legacy Arnis Challenge. Paagi kini aron paghandom o pagtudlo labi na sa Gen Z nga halos lulong na sa paggamit og mga gadgets sa usas mga paboritong sports ni Rizal nga mao ang Arnis nga una sab niini nga gitudlo sa iyang mga estudyante kaniadto sa Dapitan. This is where Jose Rizal taught Arnis, and this is something that we'd like to promote as part of our sports tourism as well. So if you notice, sa mga events namin here in Dapitan, I actually joined, the mayor joins, because I want to also show and encourage everyone na kung kaya nga ng mayor I guess anyone is open to try and participate in all kinds of sports that we promote. Importante sab nga makatunan sa bag-ong henerasyon ang Arnis. Sanglit ang Arnis, usa ka klase sa martial arts nga mausap ang nasudnong sport ug naila sa uban pang mga nasud. Sama na lang sa Italianong eskrimador nga si Andrea nga nahigugma sa sport nga Arnis human sa iyang gihimong pagtuon niini. Arnis is an amazing martial arts. It's a complete martial arts that you can use for self-defense, but it's also good for your own health, for your own development, your own for you to grow up. And Rizal for us is like an example of a man that was a scientist, a doctor, and a sportsman, and he practiced Arnis. And when I went in Turin, a city in the north of Italy, I went in a gym and they practiced Arnis. It was the first time I knew about this martial arts in Italy. And then I started reading about the culture of the Philippines, the culture of Arnis, and I fall in love with it. Ang 17 anyos nga si Vincent, unom ka tuig na sa subsub nga training sa Arnis. Sanglit buot niya mahimong national player nga modulaon niya sa ubang nasud. Aton man yung sport sa Pilipinas man din So, nisulod ka ni kay ni ka na punta sa kuan ba sa atong sport ba, Philippine sport man ato ba. Padded stick. Tumpaw nanay. Mo tay ganahan ako. Kay kan na kanan dili kay ngong isud ba nana. And also kani anyo. Kanan ko ani pod. Kuan. Mapakita nimo ang imong kuan ba kanang kusog ba nana ba. Gano ka kakusgay nana mapakita nimo. Yung free po ka mo perform honest to nga. Uli makapugong nimo ba. Nitambong ang mga arnisador nga gikan pa Cebu Province, Negros Oriental, Negros Occidental, Zamboanga City, Army Arnis Team, Philippine Army Eskrima Kali Arnis Team, Team Hukmong Katihan, Zidak Famaf, Dipolog City, ug Parak SBB Arnis Team sa Dapitan City. Adlawng Biyernes, himuon ang showdown ni Mayor Halusos kauban sa Italianong eskrimador nga si Rolyo, mentras sa Sabado himuon ang championship game ug katapusang adlaw sa tournament. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.